Good morning. Good morning. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it sa gihimo, sa Ginoo, sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi ug labaw sa tanan. Ang nahitabo ni atong Lunes sa gabi nga naatay variety show. Amen ba mo ana? Kung nakakita mo dadto, wala pa gyud makompile tanan. Makita nimo kung unsa ang gihimo sa mga batanon during the time. Nahuman ang variety show, totally wala gyud man lakaw ang mga tao. Na uban dito nakita nila, they minister to the people na uban dito nagilak. No? They are not from our church. Nga sa ako nagisulti sa ila last Saturday, your talent must grow. Ang inyong mga talento, kinahanglan mo tubo na. Amen ba taana? It's really the anointing of God. Kaya pagsugod pa lang sa ilang practice, murag naanan disunity, naanay mo sabotahe, nga mo ingon nga, araba to Rexter, nga gisiyo na lang nato ni ang atong sanina, ang mga bagul ato na lang buakon para dili gyud ta maka padayon sa atong kuan. And the life also of CJ. Ningon CJ nga, nianhi ko dari Lunes, abinakog di madayon. Dayon man day kina na may naghimo og kuan, mga sitwasyon. No? Even though in that situation, there are a lot of things nga nahitabo sa tagsa-tagsa sa mga tao. They minister to the people. So, morning hinungdan nga angay na ko pasalamatan ang duha ka pari, tulo ka pari, Padre Rex, Padre Azul, Padre Ime, nga naa sila mga initiative nga gihimo. Ang also, ang leader sa youth, si Diko Daye, salamat po sa cooperation. But we will do these things another time nga medyo preparado kita na ini mga butanga. And I thank God sa tanan nga mga sponsor. No? Salamat. Bisan katong tuwa sa abroad, di admire nga nakahimo tag ing adto nga tawag nga variety show. Ug pasalamat ko sa Ginoo nga usahay na ako usahay wa di remain, no, in the church. Nagsakay-sakayan ang mga tao, mga yun, pero wala giniambak para malunod. Like the disciple, gibagyo na sila, gikuso-kuso. Wala gid sila maambak. Ang ilang gitawag nga Lord save us. And immediately, Jesus saved them from the turmoil and situation in their lives. Amen ba taana? So, karong hapon o after the service, among gitreat ang mga participants sa variety show, no? So nag-raise mig kwarta, okay, sa mutabang ninyo kay medyo kulang, dawato na muna. But anyway, it's not compulsory na may gitagana nga pagkaon para sa mga participants. Kung di mo participants, ay mo adto dito. Kinahanglan participants lagi na. Amin ba ta na? Sa katong nanrapos sa silya, participants po dito. Amo problema kung tuwa mo dito, no? Okay, usahay maingon man mga akulat, yeh, uban me, wa mo'y labot. Pero basig labotong dasad. Batay siguro ana, pananghid mo, no? Sa aron maayo ang atong tagsa-tagsa ka sitwasyon. Why Jesus the Lord says we must hate our families and even ourselves. Mo ni gitawag nato nga strong kaayo ang word ni Jesus to make it clear that nothing should take the place over God. Mo ning nahitabo sa kalibutan karon. Jesus wants us to follow him as his disciple. The question is, what is the way of the cross for you and me?
Ang uban ng mga simbahan, gidespise nila ang gitawag na ito nga cross. Nga murag holang na walay resemblance about God in the church. This means that when ang atong kabubuton crosses with God's will, then His will must be done. Ang kabubuton, ang atong forward karon, ang atong tumong mao ang misyon gaghimo sa Ginoo. Our theme in convocation, go forward. Now we have, I think, 4 churches now in Davao niadto sa Ragidna. And good news, we have 1 church in Cotabato. We are spreading, no? Dili sayon, is sacrifice a lot, but God is always with us. Na ang Ginoo dito malipay. Kaya na duha ka mga estudyante nga gikan sa seminaryo, they apply for us. So blank kayo ang among pagsulti nila. Wala mo'y sweldo. Wala mo'y maasahan na mo. Kung gusto ka mangalagad, sige na pangalagad. And we will pray for you. Mga batanon nagikan sa seminaryo, nahigugma man, naminyo, uban ha, graduate na yun, tan. So, ko nga, hibaw man ko nga, di yun ninyo mabiyaan, higugma man mo, uban mo sa pamilya. But, this is, mauna among regulasyon sa among simbahan nga, wala mi ikahatag kanimo. Wala'y suporta. Hatag. Natay sa kapari, ni hawa kay way suporta lagi. Mo nang beginning sa ministry, miski dire singo, we don't have any support, but thank God nga nagapadayon ta sa pag-alagad nato. So in Cotabato right now, no, sila pagaling naghimo og murag kapilya didto, no, para maadtuan ni Father J. So I think Father J went there this week, nag-adto siya didto. So mo nang atong angayan nga hibaw-an nga we have to go forth, amin bataana. Go forth in everything. Mga youth, you have the talent to go forth. Na pinaagi sa inyong talento, maka-witness ta sa katawhan sa Ginoo. Pinaagi sa inyong kinabuhi, maka-witness ta as God says that we must be His disciple. Dapat iyatang mga disipulo. Now, ang atong paghimuon, cross for me and you involves sacrifice. The cross for me and you sa akong balikon involves sacrifice. Lying down our lives every day for Jesus' sake. We have to love God first above all else. Amin bataana. Naatay gitawag nga mga we have plenty of money, nice houses, cars, SUV, fame, power. But, dili na dautan. Mayo na. Pero kung maunang iplasta nato nga labaw pa si Ginoo, then that is what we call idolatry. We can be ruled or mastered by different things in our lives. Only God can truly set us free from the power of sin, greed, and destruction. Ang choice ana ato. Who will be served and follow the path Jesus offers us? Kung atong piliyon si Jesus and put our trust in Him, timan ini, He will show us the path that leads to true joy and happiness with our Father in heaven. Ang atong himuon kani panglangitay naman Sahay na pa ko'y mabasa nga nag-ingon. Nga ampuan kuno ang mga patay. Nabaday patay. God gives us promises to have eternal life. Amin mo ana. Kung natin kinabuhing dayon, anong mamatay man ta? Physically mamatay ta, but we live in this world.
God has given us eternal life kung dawato nato siya nga personal ug manluluwas og Dios sa atong kinabuhi ug natuo ta niya, then you can have that what we call eternal life. Kung wala kay mo tuo, nga tuo ko nga patay na tuo ka sa lain lugar. Kaya ang Ginoo naghatag nato sa gitawag nato nga kinabuhing dayon. Amin bataana. Ingna yung tapad na kay kinabuhing dayon. The pandemic na nahitabo sa tibuok kalibutan. Daghang kayo na miss out nga unsa ka importante ang kinabuhi. Ang importante sa atong kinabuhi mao ang pagpreparar that will lead us to necessary trouble, even calamity or disaster. Kung dili galing ta preparado, that will affect us. Nakabasa ko sa usa ka homily ni Father Swagger nga digon sa English, ako baron na niya. What's the use of life jacket left on the shore when the boat is sinking? Usa kunoy use anang gitawag nga life jacket kung atong gibiyaan dito sa lapyahan nga ang barko nalunod. The Lord always warns us for the present danger nga moabot. Makita nato sa scriptures nga naay 5 ka wise virgin o naay 5 nga danghag. It is what we call wedding, kasal. Wedding custom during the time of Jesus required extra vigilance. Preparation for those involved in the wedding feast. Kung mo-attend ka og kasal, kinahanglan nga naa kay proper attire nga suoton. Dili parehas karon mag-short pan lang. Ngano man, kaon ra hibaw-an. Mas daghang pa mo-attend sa reception kaysa kasal nga mag-witness ta sa duha kanila lang nga giusa diha sa Ginoo. No? Kapag galing mahuman seremonyas, tuwa na sa reception. Ug napay uban, mas daghang pa kayong sexy nga mo atin sa kasal, attractive ba siya kay sa kaslon? Wa mo kabantay ana? If you are not properly dressed sa mo atin ka kasal, you will not be admitted sa gitawag nato nga wedding fest. Wag gihapon when we travel abroad, if we don't have visa, passport, proper documentation, we cannot be admitted to country where we are going. Now, sa gitawag nato nga preparation, dili lang sa atong kaugalingon, kung dili usab sa uban. Tanaw ang atong kaugalingon, the Lord Jesus, that there are consequences of being unprepared to meet the Lord. Naay mga butang sa atong kinabuhi nga dili ta makabantay sa katapusan. Nga angayan unta nato nga buhaton. Miabot ang kamatayon nga kalit kayo. John 10:10 says the thief comes to steal and to kill and to destroy. When the Lord Jesus comes to lead you to heavenly banquet, ready ba ta to hear His voice and follow? Now this morning, ang Ginoo nag-invite ka nato to participate in the heavenly banquet. Bangkite ang lawas o dugo ni Kristo.
Ay reason ta na ang atong panguna-una kung bangkite, lechon, manok, unsa ba na baka, bulalo. Kay pagdawat na to sa lawas o dugo ni Kristo, maura ng lamia. Unya moingon dita bangkite day na. Now, receiving the body and blood of Christ, we should understand nganong ato maning pagabuhaton. Nganong niamang ko? Unsa man akong gibuhat dire? And last is, what are we going to believe? The song we sing, Jesus, I believe in you. Do we really believe the body and blood of Christ? Nga sukwahi sa atong pagpanghuna. The question is, believing what God is saying to us. Daghan mga kongregasyon, wala sila motuo kay it is only a symbol. Kung simbolo na ningon ng Ginoo, this is my symbol of the body and blood. Wala siya mingon. But he clarified himself, this is my body and this is my blood. Kung nakasabot yung tag-unsa ang Eucharistia sa atong tagsa-tagsa kinabuhi, we will never left the church. Hello? Kadiha ang kinabuhi. Ang uban midawat muragwa lang. Pero kinalang dawato nato na sa pagtuo. Nga diha sa Eucharistia makabaton ta og kinabuhi because life gikan diha padulong sa ato og ato usab i-share so one. We should be vigilant and attentive to His voice. Nga madungog unta nato kanunay ang pulong sa Ginoo. So that we find joy diha sa iyang presensya and delight doing your will, O God. In our gospel sa Matthew chapter 25 verse 2 regarding the 10 virgins, meaning a complete separation between faithful and unfaithful is established. Na-establish na diha kung matinud-anon ka ba? Matinud-anon ka ba sa paghatag sa imong ikapulog offering? Or you are unfaithful? Ako di ko kahadlog ko ano diet. Why? Because I experience. Kabalik-balik kong istorya since a memorial. Ang akong sweldo dito ng simbahan is only 5,000 until now. Na si Edna o si Miss Faye. Ang tanan ninyo na, usahay di pag yung ko kadawat. Pero gipasagdan ba ko sa Ginoo? Hello? Wala. Kusog lang ko mangayo sa uban. Pero kung kagalingon, di ko pangayo. God knows. Kung matinabangon ka, that will return. Last Thursday, nangaon mi ako sa Padre Asol, Padre Rex, o si Deacon. Nainiduol ako. Tudlo niya, pwede ba ko mukaon? Pwede. Tawag ko, tagairan niya og batsoy o kuan. Sa to? Empanada. Ya supling sa riyong tagay. Way pagduha-duha ako may nguna. Kuan sa nimo? Kapoy pa nimo dako og lawas kay ni adto mo ingon mo ko dai dako kag lawas di ka mo trabaho. Pero karon sa ako it's not the point anymore. Kaon siya? Lakaw mi. Iko hugta. Ambot kag naurot pa to niya. Ko bayad na ay nagbayad. When you are planting seed, it will return. Immediately after that day, I received 15,000 pesos.
Gamay ra to. Pero grabe ang Ginoo mo kuan sa tagsa ka sitwasyon. Ug nahibaw ko nga di ko pasagdan sa Ginoo. Ug niingon pag ko kon pagluto. Pila may budget? Mano siya 4-5. Pagluto og maskara. Pila ka kilo? Napulo. Pila man? 3-2. Uy, hapit na guan. Hapit na ma-10,000. Ang bayad pag yun dito sa beach is 2.5. Ay, sakto yun. And God really provide in these things. Kuot ka sa imong kagalingon. Amen? Price na sa ilang. I really admire. No? Nahitabo itong show nga variety show. If you are really here, makita ninyo yung unsa nila. No? Ang mukanta niya itong yabag, di naman yabag ito panahon na. I-cover siguro sa anointing ba? Ang mga wala og tiil, kasayaw man yun. Di mo ilhan. They really work hard for it and they really enjoy things for the glory of God. Amin bata na. Para may kinahanglan na ito. Ang himaya sa Ginoo, kita mga disipulo kinahanglan sundo nato ang Ginoo unsa ipakuhat. Ago ng mensahe ko atong Sabado. Your talent and skill must grow. Kinahanglan mo tubo na. Di na mo tubo kung tuwa ka sa kalibutan. Tuwa ka sa kalibutan sa mga patay. Now, prepared kaayo ang 5. Kung sa gihimo, reading the word, kung sa mo ingon man ta nga, kuyaw na akong simbahan, oy. Opening prayer, reading the word, preaching, o giving na dayon. That's not worship. Worship is receiving the sacrament and the body of Christ. Ingon magaling ko sa mga kauban nga nga, si wali ko. Yeah. Adin ako wali. Tindog lang ko, offering dayon, bligod ito dagat. Katawa sila. But this is what we call right now the glory of God. Dili na to kwaon ang himaya sa Ginoo. We done all those things because of God, and the glory belongs to God alone. So mo na atong kinahanglan sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Go forth! Nag-iyon siya. We are spreading. Miski sa gagamay sa atong sitwasyon. Pinakadaghan ta sa Mindanao o Visayas o mission churches. Napili nato ang Luzon tungod sa sitwasyon nga daghang kaayo mga pare o mga magbubuluhan sa Ginoo. Right now, during this time, December 1 will be ordaining locally sa Tanggog o sa Dupol nga mahimong kaabag ni Father Adonis. Homegrown ta. Di na ta karon magpadala at padala pa ta dito, gasto na kayo na dito sa ila kung asa mo bloom where you are planted. Amen ba ta ana? Kung asa mo gitanom mo bloom ta kamong niya diri tanan. Amen ba ta ana? Walang iwanan. Mabikil ka jud, mawala na simbahan. A lot of problems. Mexico katong last week or this week, nag-receive ko news nga naay pare nga nag-resign. But before that, nakita na nako na mag-meeting mi dito sa Kalibo. Di mo attend. Hatag og fellowship sa mga deacons, sa mga priest. Di mo attend. Akong gitawag si Padre John. Padre John, bantayin ni. Sunod simana, pag wala ko dire, muambak ni. Awak ko masayop, ni ambak yun.
Yung problema sa mga sitwasyon na wala laing basulon kundi ang reason ipapahawa ko ni Bishop. Mao gyapon reason diya sa misok. Ang nga pare diya nga nag-resign ingon ipapahawa ko ni Bishop. Agas ko papahawa ninyo. Nga kamo may nag-resign. So a lot of things, persecution, pagdaot, di na ko mamahin ana. Ang focus nato mao ang papangalagad sa Ginoo, pagsabwag sa iyang pulong nga mahimo ta ang tagsa-tagsa nato nga disipulo ta ni Kristo. Amen ba ta ana? We have to believe what the Word of God is saying to us. Kinahanglan nga mo tuo ta unsay gisulti sa Ginoo. Heaven and earth shall pass away, but my word remains forever. Mao ka na ebanghelyo ug gihangyo ang tanan sa pagpanindog sa ngalan samahan sa Anak ug Espiritu. Can we sing the offering song? Yeah.